Yan guys, magpansit kanton ta karon. Pansit kanton na tong paniud to guys. Hi guys, good morning. Nandito kami ni Alan sa sapa. Kaya magtan-aw mi din hiog nga bukad bang lubi. Wala ni hangin guys, naglayas na. Naglayas ng bagyo. Daw daghan kay bayabas. Grabe bayabas na ni guys. Oh. Daghan kay bayabas guys. Oh. Nadagko. Daghan kay bayabas, mga hinog na. Pero habog. Grabe nga bagyo guys. Daghan kay saging na nga tumba. Daghan saging na nga damage. Tapos linghod pa. Di pa makaon kay linghod pa. So tabunan ta nagdahon para maguwang. Nadaghan na nga lagas na lubi. Kaon na siya butong guys. Butong gid siya kay linghod pa. Uy, unod. Uy, unod. Lami na yung lamon. Lamon-lamon ko no guys. Dili. Kuan yun. Di ko kaon sa butong. Ikan ko nagkapi. Busog ako kay ikan ko nagkapi. May gani kaya wala go sa bagyo guys. Wala nga tumba ang lubi. Wala kay Dani. Daw bagusan na siya giipuan. Wala na way na nga hulog kay bago giipuan. Katara. Daw sabtol ng baday. A few moments later. Abi ko magnilayas na. Nibalik man di ay. Jesus Ginoo ko. Munang naglayas ang bagyo guys. Naglayas ang hangin. Nipuli ang ulan. Ulan nga dala hangin pod. Di sayon. Digpuraan. Aha, pagkakusog sa ulan. Yan guys, magpansit kanton ta karon. Pansit kanton na tong paniud to guys. Kung mahurot, sorry. Kung di mahurot, okay. Dalawang pansit kanton. Danara tong lamas. Wala ni na ako gibutang igmantil akong lamisa kay nagsalib. So, magpansit kanton tayo guys. Amo nang ibutang na sa likod ang kuwan. Ang sinaling plywood kay magbalik man ang bagyo abi og nilayas na Napa daw lo picture ng pagtantan. digid lugor ang Quran sus So di ba na daw? low pressure Kasi mag-approve daw nga way klase kay Aero Crystal. low pressure pa lang pero wala na lusapan na ta Ay, upload. Approve! Kumakawa! Approve! Palpak. low pressure pa lang guys pero wala na lusapan na Hindi na sa daw sunod babag na sunod. Ya, ayaw lang mag-on kay. Di lagi na madayon. Ay, kipuraan ang tao, di nyo pirma ang miyo. Ba't ka bukaw? Pansit kanton kami kay
Pasiala nakaluto sa yang lauyang manok. Eh, Ano ka dakpit? no, no. Wapo ko nung nadakpit ay. Ito na. Lain. Halang ra ba siya guys? Paborito ko nito halang. Ha? Ano usik-usik man karami lang ah. Gina mo. Yan na. Mukbang. Mukbang tagpansit canton. Ayaw ninyong kumain? Di wag. Kaya ako kumain ako ng pansit canton. Dito na ako. Luto lang ka. Bako na. Belum picture di. Magluto sila ko. Di ko na ako magluto-luto. Magkwadag saging na ron, maglungag. Na may saging. Mantay guys. So, pansit canton. Ano makasago mo eh. Ako nagwalang garon, mag-swimming pool na po itong istilahan ba? Kung saan nagluto. Ako kung saan mo lang. Or tinidor. Grabe kahalang. Ulas mimi dini maghalang. Nas mimi. Yun yung mukha ano kahalang. Alam ko man hindi kong sisikan to. Si Alan nag-rice siya. Silang lang, mana na silang lang pa dito kanina. Bininaw siya lang yung buto. Nawili si Christine ni Alan. Kaya di balik si Christine guys. Abi na mo si Christine ug mo gawas na. Balik. Hindi lang, bagyo lang eh. Kabudong ka, mga Nalayas na Christine. Loy kayo ang pangalan niya Christine Kidamay. Damay taon. Yan ang bagyo na magingalan nga. Ngalan sa taon ni. namang nada. Kusog itong bagyo ka po sa kanya, itong hala sa silingan. Udit. Ito kaya pang udit sa una. Kusog kaya pang to. Kung sila nga ang sunod, okay. Lang. Kamu lamig? Uy! Mukha mo na yung pinagpagod sa kanton. Wapa ko pala na.
Busog na guys. Ikaw marangay na. Dumis ako na. Alam sa pa. Pinagid mo. Ha? Pinagid mo. Hmm. Bilin gamay, bilin. Bilin na ito. Gibilin mo ko na para sa inyo. Lalo ka rin mo ito. Siya ko kaya binggit sa ilok. Dua ka buok. Nang wa siya nag-duty. Bisa kasi mong kapi ah. Kuhat ka lang. Patang na dito na Wala manggid lami. Abi manggod na ako nga. Ako rang mukaon kay nanggaon na manggod sila. Di nagtukog ako rin mukaon di mo tundor ka mo kung kapalit. Hindi man kay migkuan sa kanton nga halang kay si Mimi. Taas Mimi din eh. Kasuko si Mimi basta halang. Katong sa unang katong kuan. Ito na nga ano ni sila. Turmenti, Di pansit mo tong kanton. ako rin nagkuan di ka mo kapalit. Kaya ako rin kayo mukaon. Ngaon din sila. Ang karang kanton dito mga halang nga kanton. Agbutungan pulgi sa sili lagi. Labi kay pansit kanton ito. Kuan ito. Samyang. Katong na kalamansi lang. Nahalang. Gamay na kayo na, no? Ingon ko ganina. Kapi ka, di ka. Ngayon mo ko nga di ko magkape kay ako niya may patimpla. Charot. Yun sa kayo na guys nga, kape ka, gudili. Andiyan kape ka, gudili. Atin pa siya. Yung tinimpla yun. Kape ka, kape. Naku, itanong nga mga similya guys. Yan ako. Similya nga gikan sa yang manghunyalan. So, nag-order po ko kuan mga similya sa Shopee. Wala nagsipit ang hipon. Ay, ang ipang-tipin ko. Ano siya katamnan, ipanghatag niya. So, ako pang tanong ba ito. So, narato mga similya guys. May kamatis, tangkong, pitsay. Danan ako na itanom. Daw na iti. Ang matanog iti. So, diha ko na siya itanom guys. Atong panon ang yuta aron pugday. Sada ang tubos sa tanom basta pugday ang yuta. Tulpog ang yuta. Dagan si Milya gi-order sa Shopee. Maabot na. Maliit na makakaw na ni guys, kinanurok na daan. Ito butagan og itsi.
One guys. Luya. Luya ang kamatis. Huwag mabuhi, makakaon pa. Ito na siya guys.
Nawala ang gamot. Ano siya natulog? Ulan. Ulan. Ako na magtanom ni ulan. Dagan-dagan ko uli. Suki ulan. Grabe ka ulan guys. Ngayon baboy buhog. Balik tagtanom guys kaya nagundang ang ulan. Tapos kami itanom ang uban. Kaya napay wala na tanom. Basa ang yuta kaya nag-ulan. Basa ko ito guys. Ulanan na yun guys. Ulanan. Kita sa alam. So naipang kung kamatis na lang. Itong ipang. May lang mabuhin yung tangkong guys. Marapay gamot ko. Iisa ko lang ito tanong. Kita siya alam guys. Nagkapabang ko siya pag-arsa sa tuwan. Kaya sa kapit sa ilo yun. Kaning tangkong, pamasi na lang yung mabuhi ba ni? So, ato lang siyang iisa pagtanong. Masami yun. Bili sa ubos guys. Mabuhi yung kamatis guys. Para mag-anggamot na po.
na kung nagtanim. Napay doon ka pitsay. So, ako ni napay na lang. Na. So, dala ko na rin na ito akong mga gamit. Oh! Oo. Harap piko. Mangunin nagtakay, naglinaw na po. Sabag kasi alan. Sita. Mangunin sa guys. Ay, nalinaw na sa... Dili na rin ni Bagyong Christine. Bagyong Leon. Usog ka ni kay Lucky. Bagyong Leon na sa ekonomi guys. Dala na akong hindi kaya mas mabasaan po tayo. Ikanaog na ni Ala ng kartre ni Duidoy. So nagplastar si Relona. Muni higaan ni Duidoy dito sa kwarto. Luag ni siya nga kartre. So daw gilutuan ko ni Relona og snack. Ikabalo man siya nga snack. Daw gitimplahan pag ko niya kape. Karong adlaw guys, so kung makakaon og luto. Ngano kaha? Kinang buntag pan. Pagkaudto nagpansit kanton, pagkahapon nagsaging. Pwede mahimo manihapon ginin niya guys. Pagdiga mo na Alan. Kaya si Alan may tigdiga mo basta na siya. Siya mo tigluto. Nang hugas na kong kamot. Sumukha na tagsaging. Daga namang saging. Hilaw pang ubang. Ang kutoy. Ano na tayo? Berapa kaya fried chicken? Ano yung ubang? Nagplastar. Dali na sa niya matulog guys. Nah, dalaw. Kaya siya matulog. Dua na sila sa ito ng fried. Namay ilang kape basta ko am. One. Tugnaw. Ha? No, ikot kaayo. Kada kwarto yung nanay rin kape kada ko am. Napiot kaayo. Ito nga yung na. Dari na. Ano ba am? Dili ang kabinet na ingani oni mo kuan o. Dengan sudan? Dengan sudan? Sudan. Dadon beda. Bagyong Leon. Kapag Christine ba lagi? Gawas sa Christine Leon kung pulik. Ramot nang kinuhod kaya na may nag-post good. Nabi, yada. Nabi, Christine, silingin daw. Daga silingan, wala itong mag-ira. Nangisong si Christine. Saan na bagyong Odette?
Nayapoy udit dia. Karon bagyong Christine, nayapoy Christine dia. Sunod pag yung utik. Inay. Totoo kay si Luna ng ilbiro yung ilong. O sinira ni guys, kailangan biro mo. Tara. Paro lang. Napasipon. Ate si Siro lamig king kape. Pangapit ate. Ate California mga pita. Pangapitan yung tanan. Dami king kape. Si Mimi mo pa nakuha. Mag-aliwaros ito. Ito siya kakuhanan kaya naman sila ni paano ito? Basta budog. Ito siya layon. Namin magkuhan lang, mag-banana chips. Dapat lagi. Banana chips na hilaw, magod na. Hilaw na. Wala cheese. Pwede na banana chips. Wala na cheese. Oh, ikot na dala eh. Ito mong giluto sa una bagay di mo dito. Wala, era banana cheese. Banana cheese. Okay na. Banana cheese. Mga ito, banana chips. Dapat naman cheese. Ba't nga siya, na? Ito mo naman siya din. Ba't nga sa cheese? Pwede naman sa french fries. Ano ba siya rin? Ulit tayo pala. Yung sila ito, ipalit mo mga kumanay ba? Tama na ba ng December? Hi guys, may hapon naglurang ang ulan. Daw hangin. Sumuad tumi sa Manambalay. Yan ang buntag dito mi pero wala. Kay nilakaw ko na pagsayo. So balikan na mo, basig na ana. Kay ikatulo ko na ni karon nga balik. May lang kong naana. Sorry gigayo sa na nagpata. So, wag tumi karon. Kay aron mahibalan kong unsa bagyon. May lang mo kong naana. Nagbalik ang hangin guys, so ang ulan. Abi man akong nawala na. Ayo. Sa'yo rin yung black rosary? Last size. Grabe, ulan na pa doon. Oh, balik. Uwan. Uwan na hangin no? Balay guys, yung kuha niya lang dito. Isunod na nanay dito sa Talisayan nga. Talisayan nga, Talisayan na. Pero lupad lang kita na to. Ato, nakaganit ka ako dito. Grabe sa katuna. May hanggang natungod ako kayo. Wala nakabantay sa katulog. Ano natulog? Wala kinakabantayan ng lupad. Buntag hayag na kayong langit. Wala nakabantayan ng lupad lang ito. Natulungan po sila ngayon. Nangatulog ka mga bata mo gud. Mga bata mo gud to. Mga bata to ni Emily. Alain mo yung bata.
Kabog-kabog sa tilangan ko. Doon kayo nakita na panahon. Ilang Hindi na may ikan guys. Sumanguli na may. Kaya nag-ulan-ulan ha. Ulit na may guys. Hapit mila mama guys. Kaya nga na mo sa mimi. Ha? Kay! Ulit na to ah! Ano man? Bili na ako sa sasakyan. Ano kibilin man nimo? Ilagay ko na po. Mawalaw niya. Kabayad mo kurinti. Ako lang mother guys. Diba? At Si Lula nga nagtipid din si Lula sa kurente. Iyon ka na yung kurente niya. Burnout guys. ang mga nabibigyan na. Ako. Din bagyo pa. Out pa. Kaya. Bago naman sa nga bagyo. Mau ka ni ha? Kayons. Mayons. Inati. Kayons. Ako kamu di na. Naku na kayons. Kaya. Kahit ang pinya de. Kana pa niyo. Kisa nag. Kana apa niya. Ako man na. Dalat pahit ang pinya guys. Sige na Miki. Uli na to Miki. Magkusok niyang ulan mi.